lagi to! Tama na! Nawan ng tulog ko ba? Disturbo kayo ka? Juan, balik lang ito. やめてください。Nawan ng tulog ko ba? Disturbo kayo ka? Juan, balik lang ito. Tagasan, leka, ano mga na? Sige mga gara-gara, sige magpulus-pulus. Pwede, katugur to, kato. Kato to. Ay, ito, sige gara-gara. Oo. Juan, dinagan, sorry boy. Makain ko ng isa. Unsa man ay? Nga maggara-gara man ka nga natulog ko diri ah. Salamat to. Ikaw jud mo'y nagkuan sa ako ba? Dili, tara. Wala in ikaw ra. Tara, mo to. Ay, ikaw jud. Dili. Ayaw lagi pagkuan-kuan sa ako ang Oo, gara-gara. dagat Ikaw mo. lagi. Pagkuan jud ka sa maggara-gara. Ulog-ulogon jud ka. Mo ha? to. Tara, nindagan. Ikaw mo ya. Kuan nasa akong tapad. Dili. To. Ulog-ulogon ni Dihatag. ay lagi ko kuan. Tara, mo to. Ikaw lagi.
ba? Iloy. Ikaw lagi to! Ikaw lagi! Ikaw lagi! Tanawa ka. Ako ba dito ay? Ano sa mga yan? Iloy, tanawa.